Karon mga kaidol, alauna mga kaidol, ipa-inspeksyoning akong tricycle mga kaidol. Check up po ng brake light, serbato, signal light, tanan pintal mga kaidol. Karon kay dili man nimo siga ang brake light mga kaidol, pero ang signal light tanan siga. Kaniray ang brake light kay dili mo siga. Mo ning akong gitan-aw ni mga kaidol unsay diferensya ni para makuha na to mga kaidol. Matarbaho na to karon mga kaidol. Kani nawala lang iyang kuha ni mga kaidol, spring. So atong titingnan bira mga kaidol, ug musiga ba mga kaidol? Pag musiga ni mga kaidol, okay pa rin brake light switch mga kaidol. Akong bilahon mga kaidol, ano yung tanaw, siga mga kaidol, ano? O siga mga kaidol, oh. Akong gibira ang brake light switch. Siga mga kaidol, siga oh. So, walay doubt ang brake light switch mga kaidol. Ato lang butangan aning spring. So na akong isumpay diri. Okay ang brake light switch mga kaidol. Wala problema kay pagbira na ko ana siga man dito. So kanina lang atong iana. So ako na siyang itawod mga kaidol. Ako sa ningguan mga kaidol. Kaning sinumpayan. Ako sa ning tipan. Kay pag magdikit ni masunog, kung magdikit ni masunog mo nang kinahanglan tipan. So natay tape mga kaidol. Kay inspection na mga kaidol. Dili ma-renew ang imong rehistro kung naay mga kulang imong tricycle, pintal, gisi nga mga bangko, daot nga mga side mirror, naay mga suga nga di maniga, serbato, tanan, basurahan, kayo apil pangipon sa driver mga kaidol na di gid kapasar mga kaidol. Kung apilon ang driver walay ngipon, di gid ta kapasaran na iwa man tay ngipon. May pasalamat sa buta nga dili apil. Labi na og apil ang ilok mga kaidol. Bawal ang tricycle driver nga bawog ilok na may gani wala gi apil nila mga kaidol kay di gid marehistro ning atong kuan mga kaidol. Di marehistro atong motor. So pasalamat sa mga kaidol nga wala gi apil ng mga bahog ilok mga kaidol, nga bahog baba mga driver mga kaidol kay i-apil pa mga kaidol di gyud di gini marinyo mga kaidol. So kumana ta og tape mga kaidol, ato na ning ihagbong sa ubos, ato na ning ibutang dayon ning kuan kani para musiga na. Be testingan na to kuto. Siga na mga kaidol, ato na ning itagag sa ubos mga kaidol. Na ituwa dayon na ako ning motor mga kaidol. Ato ning isuk-suk dire mga kaidol dire oh. Hindi. Ala. Dire ato butang alam re dire kani.
okay na siya mga ka-idol. Busiga na ang kani mga ka-idol. Kani. Kaya tawag kani, taillight. Karon mga ka-idol, ang mga signal light na po atong pasigaon mga ka-idol. O maniga ba ni? Kay kinahanglan pag abot dito, maniga ang tanan mga suga, signal light, brake light, serbato, headlight. Ngit-ngit man panahon mga ka-idol kay dagom-dagom. Siga siya mga ka-idol, siga diri. Diri na po sa sigas. Brake light mga ka-idol. Taillight likod, siga na. Kanina lang mga signal light, sika po na to. Siga mga ka-idol, siga oh. Kanina pong isa atong sigaon mga ka-idol. Atong ikuan. Siga mga ka-idol, siga oh. Tanaw na to sa likod. Siga. So kato ato na po itong kuan. Siga. Serbato. Kuan. Headlight. Siga. Passenger mirror. So siga atong tisingan ng passenger light mga ka-idol. Siga ng brake light, signal light, tanan, taillight. Kanina lang mga ka-idol atong testingan mga ka-idol kani. So siga mga ka-idol. Karon mga ka-idol, lalo na dito sa kuan mga ka-idol, ipa-pick up na ni mga ka-idol dito sa motor po sa CTTMD o kapasal pa ni naatay basurahan mga ka-idol, kumpleto na.